Long! Alisa! Saan mo na yung gabit-bit? Pan. Papayas. Ha? Papayas. Papayas? Oh. Ano ba? Saan mo na mo? Baligya. Saan mo na mong halina na? Kat bugas. Ipalit ito bugas mong halina na? Halina na ka? Wala ah. Bago pa day ka na Noroy? Nag-eskwela ka? Sa grade ni mo? Ito pa. Balik. Grade to? Balik. Ibalik ka? Grade to? Ngano maganing eskwela ron? Pansin ko kahit anong bugas balay. Baligya ko. Aw ni absin ka kay way bugasin yung balay na maligya ka. Unsa man ang imong baligya be? Papayas. Aw kapayas unsa man nagiatsara? Ama day mong mama Narabaho. nanarbaho? Aman dapit. Hindi ay sa pan. Butuan. Sa butuan ni mong papa, Sa balay. Sakit. nasakit imong papa? Unsa may sakit imong papa? Arthritis. Ha? Arthritis. Arthritis? Pila mo kabuk magsuon? Ito. Pito? Ikapila man ka? Pan. Ito. Ikapito ka? Aw na kay mga maguwang? Asa man ron imong mga maguwang? Iswan. Butuan siya pang trabaho. Nagbuwag-buwag mo? Pila mo kabuk diha na bilin? Pan. Pat. Upat mo kabuk na bilin? Unsa may trabaho sa imong mga maguwang? Pan. Hindos balay. Ha? Ang hindos balay. Karon nang halina na ipalit nimo og bugas. Ilan na may edad nimo? Unsay. 11. Ganun nakahuna man kag baligya ana. Okay, maluin ko ng papa. Di makakaon. Ha? Di makakaon. Papa. Maluoy ka sa imong papa kay Di makakaon. Kakaon tarong. di ka kaunog tarong. Kay dili ka panarbaho. Munang na maligya ka kay para makakaon mong tarong. Labi na imong papa. Sige, ano na lang, tagpila mo na imong kuan. Jis. Kag Jess, sige ipana be. Kaya tong paliton. Sinta. 50, lima na kabuok. Pangyuan lang pa nagtag 5 ang isa. Okay ra sa mo. 5. O na kay Sinsilio. Wala. Ha? Wala. Tinguhan lang na oh. Salamat, Nicole. Oh, para makapalit ka bugas ha. O kaniya, ipalit na mong sudan oh. Anak yung tira. Oh. Nya nakapalit kag tambal sa iyong papa wala. Wala. Kay kapalit tambal sa iyong papa. Udungagin lang na bang palit og tambal sa iyong papa. Baga na sobra naman eh. Ha? Sobra na. Sobra na na. Sige ra. Oh. Ha? Ipalit na mong tambal sa iyong papa ha. Haman dapit ang inyong balay. Kayo pa. Ayaw. Uli na lang dito ah. Para makapalit kayo bugas ng sudan ha. O sige mauro to. Sige amping-amping ha. Sige na. Ikaw. Salamat, Nicole. Oh.